Kung ako pagtuong at dadun kag balik sa demonyo mong amahan sa Manila. Ug wa kay mahimo kay ginapos ang ako mga kamot. Nganong nagpadaog naman sa imong kahuyang. Mahimong dili na ta magkita. Makita paghihapon ta, mahal. Niya ka na sa teritoryo sa imong amahan. Mauri akong tuyong nga puhian mo niya. Ikaw, Traidor ang imong amahan. Nahibaw ka ni Ana Hazel. Mahimo ba, Day? Niining higayon na. Inilang higayon na. Katagi ko ninyo sa inyong pagsalig nga matuman ko ang akong plano. Nga buhian mo sa demonyo kong amahan. Huwag inyong gihapon kong ikauban. unsaon? Mahal, tagi ko sa imong pagsalig. Nahibaw ka biyagan man. Kung unsa ti ka man. Naibaw ko. Huwag mauli hinungdan nga nung di ako. Hapit na mapupos ang gihatag niyang minutes na to. Kinahanglan nga inyo kung padunggon nga wa mo mahadlok sa akong pag-atubang sa demonyo. Aron magkabaton sa pagkaisog. Mahal, sige na. Panungga ko nga, wa ka masukod ako. Huwag andam na kung atubang sa demonyo. Sige na. Mahalin. Ikaw may importante na ko. Alabaw na ko, mahal. Pero dili ko masugod nga pasagdan ko ikaw ngayon na yanuhon lang sa pagbugal-bugal sa demonyo. Isaan og ipanumpa ko. Kita pagyapoy mag-uban, mahal. Kauban sa atong iyahan. Mahal, kagayon ako. Tapi, Ako na buhaton, mahal. kung mahumanin ito, magpakasalan na. Ako sa nang gidam ko, mahal. Time is up! Marika! Hey! Kita na sa'yo magsulti! Ayaw lang paggunit. Yatagang tanamog higayon! Imo silang gibinuangin sa pagyakop aron magawas ko. Ni ano man po? Buhiin na sila. Sa ingon lang ni Ana kasayon! Sayon mo ra silang nailad. Musa, sa ingon lang sa niya na kasayon ang gusto ko mahitabo. Magsulti yun na ta! Buhian mo sila o dili. Naguba na silang tulo sa bayasinda. Wa ka ba'y mahimo, Atty. Gomez? Huwag yung ko makabantay sa pag-ikyas na Hazel. Kinahanglang maluwas sila, Atty. Mawad alog bili ang atong kahago ning kalakiha. Ibuhat ko na ang tanan, Sir Din. Gani, doon ako'y gipaabot nga tawag. Pero nga, paghatag o katumanan sa atong mga pangandoy. Wa ba'y makabugong sa kamang tasron ni Senyor Emilio? Wa'y nahimo ang atong kapulisan din, Sir Din, naunahan nga atong kapulisan. Pero, may muabot. Karon, muputol sa sungay niya na demonyo. Kano sa paman, Atty. Sir Din, ako na ito bago natawag. Mahimog, mauna niya nga akong gipaabot. Ibuhian ko na ang mga bihag. Itungan ko na ang imong gusto. Marika! Dili mo ni anak kasayon. Itungan ko na ang imong kondisyon. Ibuhian ko na ang mga saop. Ganto na ang iyang inahan. Nganong muli kay kamanako? Mangurog pa ang akong kaunuran nga magunahon na sa buhaton mo nga rin ako. Dito sa States, why manghilabot na to? Why nakaila na to? Kaluod gid nimo. Baboy! May mong karon ka lang makasulti ni Ana Hazel. Pero sa higayon, nga matilawan mo ang katamis sa akong gugma. Tamis kong may gugma. Mahanad ka na! Magpangita ka na ako! Luod ka! Okay. Tawagon ako ang akong sekretary aron palog ka tunog tiket alang ka na tong duha. Unya, inigabot na to sa Manila
Mularga rin kita, paingon sa abroad. Kana kon mo upan ko nimo. Kinahanglang muuban ka yun ako. Sugot ka man o sa dili. Mag-uban kitang duha sa Amerika. Diyan mo. Mao padre, pero si Hazel sad. Mao'y nahibilin. Kaluoy ni Hazel. Milan. So diri sa kumbento. Akong at ka ng paggawa sa kong mahal, Dre. Tingalig dakpon magbalik. Traidor baya si Senyor Emilio. Ako na gid siyang mapatay, Dre. Kung dunay na utang mahitabo sa kong mahal. Nagilang! Milan! Salamat kay gibuhian mo. Ay, pagdool ka rin. Milan, Traidor ka. Ikaw mo'y nagtudlo ni Senyor Emilio hain ko magtago. Milan, Ayaw na lang pamaka ka rin. Pila kahigayon nga nasakpan ka nako na nagbagsigig li dinhi sa kumbento. pasaylo ako ninyo. Pero sabta ko ninyo. Nahimutang sad sa makuyaw nga kahimtang nga akong mga ginikanan ug mga igsuon. Kung dili ko tumanon ang gusto ni Senyor Emilio. Gibuhian mi tungod sa kong mahal. Ug kauban ron sa kong mahal ang demonyo. Nahibaw ka ba ka rin nga nung milaya si Hazel? Ha? Gusto lang mo niyang iamong. Dili na tinuod. Karen, gustong pasipadaan sa imong Senyor Emilio ang kaugalingon niyang anak. Unsa? Mao ni tinuod. Ingon ni anak ka demonyo ang gilabanan mong agawon. Milan sabta sad ko. Maamo nga ako mga ginikanan ug mga igsuon kung dili ko tumanon si Senyor Emilio sa iyang gusto. Gusto na! Gusto na, Karen! Mao na hinungdan nga nung dili ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Tungod kay daw ka! Ang imo rang kaugalingong interes ang importante mo. Dili na tinuod. Gusto na! Milan. Gusto na! Pagbantay mo. Unsang klasiha sa sakyanan ang nagpaingon nganhi. Yes! Ngano, attorney? Dali, Sir Din. Miabot ang akong ipaabot. Dili kay usara. Duhagyod. Unsay buot mo ipasabot, attorney? May balik ba ko din eh. Arong pagpahibaw ni mo nga, gibuhian na sila si Milan o iyang inahan. Pero, ay, nahibilin si Hazel. Dali na, Sir Din. Atong saksihan ang pag-abot sa kong giingon nimo nga akong gipaabot. Ang duha pagyud. Miabot na yun ang atong gipaabot, Sean. Yes. Yes pa. Og, mo na atong atoon. Ilabir yun kay gibuhian si Milan. Pinagi ni Hazel. Nahigog magid ay si Hazel ni Milan. Wala masayod si Hazel. Unsa kay bation ni Hazel? Kung masayod, bahin sa matuod ka pagkatao ni Milan. Dali na ko mo. Nadungog mo na ang isulti ko sa akong sekretary. Kinahanglan karon na tamularga. Kaya nagpaabot ka na to ang atong ticket paingon sa Amerika. Mauban ko nimo. Pero pasagdi ko din sa akong kwarto. Gituman ko na ang imong gipangayong kondisyon. Nabuhian ang saop o ang inahanin eh. Gibugti ko nga akong kinabuhian lang sa ilang kaluwasan. Kaya mahal ko kaayo ang giingon mong saop. Bisag unsaon panimos pagpanalipod, saop lang gihapon siya. Pobre pas ilaga! Palabihon ko pang makiguban sa gipakasama mong ilaga. Kaysa makiguban ko sa usa ka demonyo. Oh! Bisag unsa pa'y imong isulti, wa kamay mahimo. Niya ka na uban ka na ako. Ug
Buhaton ko gyud ang wa madayon dito sa Manila. Kimalas ka lang! May nakauna na nimo! Unsa? Nahatag ko na kang Milan ang akong kaputi! Di na tinuod! Maunay tinuod! Busa dili na mahitabo nga tugtan ka pa nako aron isagol mo ang imong kahugaw sa gitisok nga gugma ni Milan! Dili ko magatugo! Ha? Nagtuo kang dili ko musukol nimo? Mamatayon ako! Una mo makuha sa dakong kasayon ang imong kaluog! And ayan guys, andungan ninyo no ang hinuwaman nga pangandoy. Ibig sabihin, sila'y Ikaduha na to ni nga upload karong adlaw guys no. So balik na to guys atong channel ang 1 episode per day o vlog sa last part no? Like this one. Ang prutas nito, sinlaki ng lansones o siniguelas, kulay verde. Tong tan-aw ni guys ang balita no from KMGS guys nga dunay na nga hilo no. Tungod kay nagtuo sila nga usa kini ka prutas pero hilo pala ni guys. Mura siya lansones. Bunga ito ng halaman, ang tawag ng Tuba-tuba. tuba-tuba. Tuba-tuba gyapon sa Tarlac dayo. So makahilo guys ang Alam ko yung ganung ba? makahilo pala no ang bunga sa tuba-tuba. Kakainin pala nila yun. Yeah guys, basta mo kailag ko tuba-tuba mao ni yang itsura. Nakagagamot daw. Malimang may ilan ko. Doon po kami kumuha halaman. Pinapayan ko po ito ng manisya. Sila yung halamang gamot, panglanggas sa sugat, sa pilay, tapos minsan sa animal bites din po siya. Ang mga prutas nito, nakakahalina at nakakatakam tignan. Hindi raw nagpapakinabangan. Ang mga buto kasi nito, may taglay na toxin o lason. Toxin na persin ang pangalan. Course. Nagpo-promote po yun ng pag-damage ng intestinal bowel ho natin. Pangalawa, yung barbol ester. Kaningot ka? Tapos yun ng inflamasyon sa tiyan. Aircon ta, aircon. Kain kahit ng 2 Percon ta? hanggang 3 buto lang ng tuba-tuba, sapat na raw para malaso ng isang tao, lalo na ang mga bata. Pwede mag-headache, pwede magsuka, pwede sumakit ang tiyan. Dapat i-watch out po doon is yung degree of dehydration. Pag na-dehydrate po sila, pwede mong manlambot po sila, humina ang puso, or worse, pwede po nila ika-matagin kung hindi natin na agad-agad. Pagka nakapag-ingest po sila ng tuba-tuba, galing talaga sa hospital. Kung hindi naman po sila nagsuka, sumasakit lang po yung sikmura, sumasakit ulo, bawal po natin i-induce po yung vomiting o pilitin natin na isuka. Kaya po sila na-admit po sa amin kasi dehydrated po sila due to vomiting. After observation of 2 days po, kawala na sila pagsuka, hindi na sumasakit ang ulo, hindi na sumasakit ang sikmura. Ang apat, nagpapalakas na ngayon sa kanilang mga bahay. Hilig daw talaga ng magkakaibigan na mamitas at kumain ng prutas sa kanilang lugar. Kumuha lang po kami, kaya basta po mangga. Hanggang nakita nga nila ang isang puno ng tuba-tuba na hitik sa bunga. Dahil natakam sila sa itsura, pinitas at kinain nila. Sinabi po niya yung kinakain niya daw po yan, binabaon niya daw po. Hindi ko man kulang po ng isa po. Wala naman po akong naramdaman. Pag binaksa po yung black ay puputi po siya. Pag kinagat po malambot, ilatin niya po, para siyang mani. Masarapan po kami. Madami po kami nakain na prutas na yan. Puno po yung laman ng bulsa na share namin yun eh. Ako po, di ko na po mabilang yung nakain ko. Naubos po namin yung bunga sa puno. Dahilo po. Tapos masakit yung dibdib ko rin. Suka po ako ng suka. Hindi ko po kayang tumayo po nun. Ang mga natirang tuba-tuba na pinitas ng mga bata, hindi pa tinatapon ni Olivia. Gusto ko po sanang ipakita dun sa mga bata na huwag nilang kainin para hindi sila matulad dun sa anak ko na kumain dito na lason. Hindi tayo basta kakain ng mga halaman na hindi natin kilala. Kung hindi naman sa common, kasi bigla makakainin, hindi talaga siya safe. Tatandaan ko na kung kumain ng ganun. Sabihin na lang po sa may caretaker na pabuto na lang po para wala makakain ng bunga niya.
Hindi lahat ng mukhang masarap, ligtas kainin. At ang isang maling kagat lang, pwedeng magbunga ng kapahamakan. Luzon, Visayas, Mindanao. Nawala. Linggo na, kayang na. Ngayong Chinese New Year, hanapin natin ang mga pagkain may sipa, lawata, paa ng manok o adidas. Tumbang, blokan mo daw. Ang paa ng manok, yung tinatawag natin adidas, ginawa niyang malabutones o tali ng jacket. Meme lang daw ito. Trending daw kasi ngayon ang mamahaling Chinese-style jacket ng isang sikat na sporting brand. Sa kanyang paanda, bigyan ng jacket yan. Pero ito raw talaga ang Adidas. So tubag-tubag guys, usa ka delikado no nga pagkaon. Lami tan-awon pero makahilo guys. Ano? Do not try. Yun, kay dili safe. Takbo na sa food park na ito sa Sampaloc, sa Maynila.